blessings follow commitment. Now, kung natuan ning sabton, kumbaga lahi ni siya sa katong ginatawag bitaw nga mag-alagad ko sa Ginoo para mapanalanginan ko. Kay kuan man gud siya, mura ka kanang sabi na, kanang double-sided ba? Do na kay kalibutanon nga intention nga nung nag-alagad ka kay para panalanginan ka. Pero kini siya matud pa dira, blessings follow commitment. Nga kung ikaw makita sa Ginoo, nga ikaw matinud-anon sa Ginoo, di lang kay nangalagad lang ka, nagsimba ka, apil ka sa uban ng mga activities sa church is maingon na ka nga ako ning buhaton kay para panalanginan ko. Kundili gusto sa Ginoo na makita nga ikaw matinud-anon diha sa iyaha. Kay kung makita nga ikaw matinud-anon sa iyaha, dili gid bupakyas ang Ginoo sa pag-release, pagbubo sa iyang panalangin diha kanimo. Matud pa ang Deuteronomio kapitulo 28 bersikulo 1 ngadto na sa 2. Deuteronomy 28 bersikulo 1 ngadto na sa 2, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ug kun inyong tumanon ang tingog sa Ginoo nga inyong Dios nga magmatngon sa pagbuhat sa tanan niyang kasuguan nga gisugo nako kaninyo niining adlaw, ang Ginoo nga inyong Dios magbutang kaninyo ibabaw sa tanang nasod sa yuta o kining tanan nga panalangin moabot kaninyo ug mudangat kaninyo kun inyong tumanon ang tingog sa Ginoo nga inyong Dios. Subot pasabot aron ka mahimong panalanginan sa Ginoo, kinahanglan usa nga magmatinud-anon ka sa iyaha. Kinahanglan usa na makita ka nga imong gituman ang tanan nakasuguan o mando sa Ginoo. Kay kung irresponsable ka nga klase nga Kristohanon, mutimaw, mawala, munas, mutaob ang imong klase sa pagpangalagad sa Ginoo, mura kag kabuti na muturok lang panahon sa ting ulan, pero panahon sa ting init, di ka kitag kabuti. Kabuti ligbos ba? Kanang mushroom o kanang kajuji. Kaya mo mushroom no? Mushroom dito na muturok na sila panahon nga ting ulan-ulan. Ang kajuji pod, ang kajuji mao nang muturok na sa mga lata-lata nga kahoy, mga gabok nga kahoy. Pareho na sila maggulay. Pwede nimo na adubuhon no, bisahon. Dili inaana ang pagpangalagad sa Ginoo nga mutunga lang og panahon sa panalangin. Panahon nga maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi, unya panahon nga ting-init, but pasabot, pitos ang kinabuhi, nagag problema na mga balatian, di na pud ka muturok, di na pud ka mangalagad sa Ginoo. Now nya mo demand ka og blessing, dili jud ka panalanginan sa Ginoo, kay ang blessing sa Ginoo matud niya nagbase sa imuhang commitment. Kung ikaw bagyod matinud-anon sa iyaha. Mo nang ayo katingala nganong pait mangyapon akong kinabuhi, nga nangalagad unta ko sa Ginoo. Di lagi na tinubdan sa panalangin ang pag-alagad lagi sa Ginoo. Usa man nang nag-alagad ka sa Ginoo pero di pud ka matinud-anon. Gusto sa Ginoo nga matinud-anon ka. Dili kay igo lang ka nga mosimba nya enough na maningil na ka sa Ginoo. Namingon ka nga asa namang blessing Ginoo nga kasimba man ko every Sunday. Pero ang pangutana diha, faithful ba ka sa Ginoo? Matinud-anon ba ka sa Ginoo? Matinumanon ba ka sa iyang sugo diha kanimo? Obedient ba ka sa Ginoo? Na kung wala ka ana, murag gihimo na lang nimong routine ang pagsimba. Kanang naandan na lang ba? Domingo ron mo simba ko. Para na lang aron ingnon na Kristohanon, pero wala gyoy pagpakita nga ikaw matinud-anon sa Ginoo. Dili kang panalanginan sa Ginoo. Kay gusto sa Ginoo nga panalanginan ka kung tarong na ang imong pagpangalagad sa iyaha. No? So, ingon niya, obedience releases blessing. Kinahanglan natong magtuman sa Ginoo para panalanginan ta. Kung gusto kang panalangin, magmatinumanon gyud sa Ginoo. So, ang atoang conclusion, ingon riya sa matud pa ni Joshua, as for me and my house, we will serve the Lord. So, kinahanglan desisyonan nato sa atong kinabuhi karong tuiga kung kinsa atong alagaran. Especially, mga ginikanan, especially, pareha kay Joshua. Si Joshua, usa ka matinud-anon nga amahan. Usa ka matinud-anon nga leader sa Israelites. Kay sa iyaha, gibilin ni Moses ang katungdanan sa pagdumala sa katawhan sa Ginoo. Kay wa naman siya makasulod sa Kanaan. Pero kini si Joshua, dili lang siya leader sa katawhan sa Ginoo kundi usa sab siya kaamahan. Usa ka amahan, dunay asawa, dunay mga anak. O kining iyang desisyon na iyang gihimo, di lang para sa nasod kundi para sa iyang pamilya. Amingon gid siya, basta ako ug ang akong panimalay mag-alagad sa Ginoo. So ikaw amahan, ikaw inahan, desisyon ni igsuon karon tuiga. Abisag unsa pa may mahitabo, mubagyo man umulinog o doon na may balatian o mahimong adunay kawaladon.
ang imuhang kinabuhi karong tuiga, alagari ang Ginoo. Pangitaa og alagari ang Ginoo sa imong kinabuhi.